Nagkagubot ron ang kalibutan, naggubat, kay naglibog na ta, unsay atong ihatag, ug unsay dili nato ihatag. Nang galibog ang Russia ug ang Ukraine, unsay ihatag, ug unsay dili ihatag, may paggubaton. Ang Israel, ang Hamas, unsay ihatag, unsay dili ihatag. Hasta sa dinhi mga politicians, hasta gani dinhi sa simbahan na nag-away kay unsay ihatag, unsay dili ihatag. Diha sa inyong silingan, wa mo mag-away? Wa? Maura gyapon, unsay ihatag, unsay dili ihatag. Padak-an bang agianan o ako gining sana siguhon sa akong utlan na siyuta, bahala nagwa na sila'y agianan, kuralon ko gyud ning akong yuta, di ko ni ihatag kay ako ning yuta. Ana ba? Nya moingon sa tong silingan, mga way-uwaw, murag diin magdipinsa sa una, sa pobre pa ng mga animal, dinhi ra gyud na magpangayuan sa ato, karon nga naarang-arang ng mga panuwayng dagko, mura nagdi kailag silingan. Ana. Kayo naglibog lagi, unsay ihatag, unsay dili ihatag. Ilhan man na nimo ka ng mga tao nga di ka mao kay manghatag, ang mga naong sa daana, mga kusmuron, hasta sa ilang pahiyom, di na sila kahatag. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na, unsay imong angay ihatag nako karon. Ing na unsa kay angay nimong ihatag nga rinako karong adlaw. Na sa panahon sa ni Kristo hatagan sa siya problema. Kung muhatag bagbuhis ngadto sa emperador sa Roma, nga mga Hudiyo man sila, naulipon man sila, sige man sila complain nganong magbuhis ta aning gobernador nga foreign government, or dili ba? Nya kung si Jesus moingon dili maayong muhatag ngadto sa Roma, makontra niya ang Romanhon nga mga government, patay siya. Ug moingon sad siya kinahanglan tang muhatag, makontra pud niya ang iyang mga kaliwat nga mga Hudiyo, mopatay gyapon siya. Wa gyud siya kapaingnan. Pero unsa may wisdom ni Jesus, ingon siya ihatag ngadto sa emperador, ang iyas emperador, niya ngadto sad sa Ginoo, ang iyas Ginoo. Unsa may pasabot niya, kanang gimarkahan og ngan sa emperador or sa leader sa kalibutan, kanang gipirmahan sa leader sa kalibutan, mao nay para iya. Nya kanasang gipirmahan sa Dios, mausad na iya. Kay bawo mo unsay gipirmahan sa Dios, iyang gibutangan sa iyang naong. Kay bawo mo kinsa man, wa mo kibaw mo to pagtan-aw ni Jesus sa sinsiyo, ingon siya kinsa maning naong ang naimprinta dinhi, ingon sa emperador, ay hatag na sa emperador kay naamang iyang naong, naasad ang iyang pirma, silyo, ang iyang silyo. Nakaron unsa may gipirmahan sa Ginoo o gisilyuhan sa iyang naong, kanang imong tupad, image and likeness of God na siya. Kana ba tupad nimo? Nya unsaon man na nimo paghatag ngadto sa Ginoo nga gisilyuhan man na, hasta nang imong naong gisilyuhan man na, kining akong naong gisilyuhan man is naong sa Ginoo. Unsaon man nato paghatag anis Ginoo, matod pa ni San Pedro diri sa unang pagbasa, matngoni ninyo nga magpabilin kamong putli sa atubangan sa Dios. Iya gibutang diri, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios, og may pakigdait kaniya. Mao na siya. Sige,
laing lingi sa imong tupad. Ing nakanang naong nimo makapahimuot pa nas Dios. Ing nako no. Nakanang naong nimo ba makapahimuot pa nas Ginoo. Sus, mga naong nato, siging kiskis anang kilay, siging pa-colors buhok, siging paputis naong, make-up, lipstick, sagunsa na lagi pamutang, panumpay anang mga pilok, kanang mga kuko, sumpayan. Kinsa may imong gipaningkamutan pagpahimuot, ang kalibutan nga dili maoy naghimo nimo, ang kalibutan nga maoy dili nagsilyo nimo, ang kalibutan nga dili maoy naghatag nimo sa kinabuhi, o ang Ginoo nga maoy nagbutang sa iyang image and likeness diha nimo. Mao nay pasabot ni Kristo. Siguro mubayad kag buhis o dili ka mubayad og buhis, nakapahimo ba na nimong image and likeness of God? Kana mupalit ka o dili mupalit og slot, kana nakapahimo ba na nimong image and likeness of God? Sige kuno. Kung di ka mo palit og slot, nga ning atong slot dinis atong parokya, ning SBF dag tag 500 pesos raman gid na. Nya kaning atong MMHD para sa Birhen sa Fatima dito sa San Remigio, 1,000 raman ni. Og di ka mo palit, bisag naa kay ikapalit. Unsa man ang imong naong na image and likeness of God, pinaagi ang imong pagdinaw. Ha? Tubag. Duko rabahin. Kay kini manggong kwarta, makapayawa gini nato. Ang kwarta ba, kung maoy atong higugmaon, mao na nga si Kristo namatay gid siya tungod sa kwarta. Nya gipaningkamutan sad siya paglaang sa iyang mga kaaway, pinaagi gyapog kwarta kanang pagbayad or dili pagbayad og buhis. Kung ang kwarta mga igsuon mao na gani atong higugmaon og himuon atong Ginoo, dili ra ba ang kwarta mo'y naghimo nato, ang Ginoo man, pero mao na gani atong himuong Ginoo, mag-away gid ta. Mga guba gyud ang atong pagka-image and likeness of God. Mo na ingos Kristo, ihatag sa Ginoo ang imong nadawat gikan sa Ginoo. Unya kay ang atong kalag mao may atong nadawat gikas Ginoo, himuon taning putli, way ikasaway ang Ginoo. Nya unsaon man ang kwarta, ang bahandi nining kalibutan nga lumalabay, nga matod pa ni San Pedro, matunaw ra gid ning tanan, maut-ut ra gid ning tanan. Matunaw ba? Mawa ra gid ning tanan. Kanang imong lawas sa madugay sa madali, matunaw ra gid na. Gabi ni-attend ko sa wake mass ni Monsignor Rudy Villanueva, usa sa among mga formators nga dako kayog natabang sa among formation sa seminaryo, sa English o sa music. Nahimo gi siyang icon sa formation sa San Carlos Seminary College, asset sa Archdiocese o sa simbahan sa tibuok Pilipinas sa iyang paghatag sa iyang kaugalingon. Nipaambit ang nagwali kagabi sa nagmisa si Father John Agravante, ang team moderator o Episcopal Vicar dito sa Bantayan Island nga mga parokya, nga before na admit si Monsignor for the last time, una siya namatay, mga few weeks man siguro, nihangyo pagid sila nga, Monsignor, pwede ba mag-compose ka og hymno or hymn para sa Bantayan LGU? Sa pangyan ba sa Bantayan nga mo ilang himuong hymno. Galisod na gyud Monsignor siyang lawas, perti na yung lisura, pero naningkamot gid siya og himo. Og nahimo gid niya, nahuman ang tanan, ila untang imbitaron dito kay ilang pasidunggan, kay tuana, available na ang kanta. Mao say pagka-admit niya sa ospital. Og wa na gid siya kagawas. So nihimo pagid siya, nihatag pagid siya sa gasas Ginoo diha niya nga mao ang iyang
talent aning paghimog kanta, music o kaning pagsuwat hangtod sa katapusang gutlo siyang kinabuhi. Kadtong bag-o pa sana siyang nasakit nga maglisod naglakaw kayo, agakuno na kung lisod-lisod ang daan, dito na siya gapuyo sa Carmelites mga 2013. Mao'y pagka-assign ako as administrator sa mission station dito sa Maumawan. Nya among gipili atong una nga himuong patron St. John Mary Vianney. Karon nahimo na ng parokya, giilisan man gihimo mang Our Lady of Guadalupe. Pero katong mission station pa kuanto siya St. John Mary Vianney hangtod nahimong Kwasay Parish. Nihangyo ko niya, Nyor, pwede ba makakompose kag hymn ni St. John Mary Vianney nga kanang kuan Cebuano? Kay ang dito sa seminaryo, sa minor seminary, mao man ay patron St. John Mary Vianney pero English. Ingon din siya, sige. Pero lisod na po siya glakaw. Himo din siya. After few days lang, akong ibalik, humana. Ingon din siya, itudlo na dito, nya timan-i nga mao ni first nako nga gi-compose nga kanta nga akong gipatudlo, akong gipakanta sa mga way klarong choir. Wa man sa kailas among choir nya taga Bukid. Nya ako pag yun mo imutudlo kay kamo man kog jutay ana itudlo na dito. First ni nako nga gi-compose nga akong gipakanta sa wa ko'y salig na choir kay wa ko kaila. Di naman siya kapili kay luya naman siya. Di akong gitudlo dito mga 2 ka semana gito namon siging practice sa taga choir dito sa Bukid. Diha nang akong nakita nga murag nakuha na to namong iyang gihimong pisa. Ako siyang gihangyo, Nyor, pwede ka makabisita dito, i-check lang ba kung na unsay kuwang atong among pag-interpret sa imong gisuwat. Ana, alas 8, alas 7 gabi ni kuyog siya ngadto sa Maumawan. Nauli mi alas 11 nas gabi bisa galisod na siya. Ningadto gyud nya di amo ta pa ba to mga pictures dito kay gasigi siya tudlo namo dito di ko katuo ba sus karimot aning maong lugar kasuok kuan ra Sitio Maumawan, Barangay Babag, Cebu City. Nya, mingaw ang lugar, pobre, ordinaryo ang mga tao. Dito siya gapian, keyboard, gatudlo na mo. Ingon din siya, okay na. Kuha na ninyo. Amo na roy, naingon ana. Ingon ana siya mo paambit, wa maghuna-huna. Pag ordin sa nako pagka pare, pagkatamisa, gihangyo po nako siya nga maghimog salmo, responsorial psalm nga tono, iya sa kong gihimuan. Ingon sa Father Benny Tao nga iyang assistant sa music, diya seminaryo atong panahona, hangyo abay nga siya nalay muduyog sa choir. Ako may gatudlo ana, siya lay muduyog sa choirs Guadalupe. Ako sa siyang gihangyo, di na jud ko katuo ato kay kinsa ra gud ko nga ordinaryo na kayong pare. Pastila ni sugot Diyos Monsignor Rodi og siya gay gaduyog sa akong pagkanta misa. Bisag bati kay kumukanta, siya giniduyog. Wa man sa nun maglingo-lingo kayo, giagwanta rating ito niya. Pero siya giniduyog. Nakaingon ko si Monsignor Rodi tinuod sakit kay siya manabi kanang mutudlo siya. Ako usakos na biktima sa iyang sakit kay sinultihan. Muragdang pakauaw o panginsulto. Pero tungod ato, natatak sa kong una-una how to strive to do my best in this field sa English, sa music. Muna din nga ato mga choir sad, ako sa nang gipaambit-ambitan, unsay akong mga napukpo nga ginagmay gikan ni Monsignor Rodi. Paminawa ng atong choir, di ba? Panagsara gina sila mayabag. Kay, tudluan yun. Akong ipasabot, ang gustos Ginoo, ipaambit ang tanan, nga niya aning kalibutana, tanan nga maayo aning kalibutana, nga lumalabay, sama ng atong talent, mga kwarta, yuta, balay,
Kanang imong mga gimahal nga mga tao, ipaambit na kay samtang wap anak mo labay, kung imo nang i-share sa Diyos nun nga pagpaambit, maunay mo hatag sa imong image, sa imong kalag, nga dili ikasaway didto sa atubangas Ginoo. Mahimutang putli, mahimutang angayan nga mosud og langit. Mo bitaw sa atong salmo niingon ta diri, sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Mudangop kita sa iyang pamaagi, kay sa katapusan sad sa atong kinabuhi moatubang tang tanan niya. Og matud pang San Pedro, maningkamot yun ta nga mahimot ang angayan dili sa lawayon sa Ginoo. Bahala nagsawayon ta usahay sa mga taos kalibutan. Manindog ta.